Kay dito man gud sa France, ginadili gyud ng kanang pagpahawa sa mga tenant na gumikan wala nakabayad. Yes. Ginabawal na sila. So, sa ka landlady sa may Northern France ni siya, nangita siya pamaagi aron makabayad ang iyang tenant. Pero katawanan ang iyang pamaagi, no? Nahitabo ni siya, bulan sa Disyembre, ya timing winter ato nga panahon, walay usa ka tenant manggod, mag-ina sila. Wala na sila kabayad. Murag, taas-taas na po na panahon, na siya sa mga 5 months na yun, ana. So, ang gibuhat sa landlady, gitanggalan niya og pultahan og bintana. Aldi ay? Oh, kana yang gibuhat. At first ningon lang siya nga, ipaayo lang namo ni ipaayo lang namo ni Atik lang niya nga. sa niya nga. Ibalik lang namo puhon. Ya tingala naman ang tenant nga wala man gyud na. Wag ibalik so wala sila ibintana. Wala sila ibintana. Bungaw na kaayo. Wala ito. Ang Europe ba bugnaw ba na kaayo no? Ana. So, Luoy pagid kaayo ang tenant mismo, di po siya gusto muhawa sa ilang balay. Wala kabalhinan. Wala kabalhinan. Ya mahadlok po siya nga basin pag muhawa na siya, wala na gyud siya puy-an. So nagpabilin siya didto nga kato. Nagluyo nga wala bintana. gantos niya nga naibion. Pila ka bulan? Nasa 8 kwarto. Ang giingon pa din hinga, wala siya kabayad murag almost 5 months. 5 months. Grabe po, oy. Although nasabdan man, ang nahitabo, ang tenant nagpatabang sa mga media. Para kana maaksyonan, matabangan siya, yun ana. Ang pamilya katong tenant is kumbaga gidangop sa sila sa usa ka murag social shelter dito sa maong nasod. At least ingon ato ba. Mao ba? Di man pud pwede ka jumando nga magrenta ka nya. Nabay mo isabot di kontrata nga mo inyong bayaran. Tinuod na day. Oo. Pero kanang makarelate man gud ana di kay ka jumandong kay daghan ba dinis Pilipinas pud way kaugalingong balay. Diba ka juman abi daghan nagrenta. Ako gani sa una sa ulitaw pagkuda makoy live in. Nya nag-arkila mig balay. Oo, pahal kaayo to. Gamay ra gud nga kwarto, may pagsugod namo. Live in ako. Si ako'y gabayad. Nadugay namo og kining ipon, nahibaw-an ako kadto day mo gipuyan. Iyaha day tong boarding house. Ansa ka na? Experience kay diha sa Roja sa una. Unya kuan butang na to 1.5 ang kwarto sa una kwarto ka to pero lisod man gid kay ng 1.5 oy kay kami nagwa pa ko trabaho ato nag-eskwela pa ko kabalo mo dili gid in taon ko muuli kung tingbayad na kanang pag maningil la ng among landlord so okay lang jud kay sa landlord sa una magmaningil na gani na sibat na dayon ko di na ko muuli sila to kay mo tigom pa man ko og 1.5 tigomon sana ko para pagbalik na ko una na ko ibayad hantod sa gibiyaan gid in taon nako ang kwarto na apa ko ang mga gamit wa pa ko nagbayad nagbalhin ako og laing balay mo to nga nanay nag-adapt ako sa man ni Renz ma'am collateral na lang dia